puno sa kadasig ug paningkamot aron ginagmay pangandoy makabot. Ang panginabuhi ko di baya sayon sa makaninyong enhinyero o ubang propisyon. Apan ako nagmalipayon tungod kaninyo ako puno sa paglaom. Di buok adlaw akong nagtrabaho, gunit sundang og daro. Tanom mong daghang humay mais o gotanon aron makakaon, makabaligya o gamay